Sa tanang kagulanan, siya'y kalipayan, isulti lang kaniya ang tanan. Kay siya nagayudandam sa tanang panahon, sa pagtabang sa tanang nangarisdan. Ang maayong higala, si Jesus ragayod, siya ang labing maayo sa tanan. Kay hugasan man niya ang kahugawan ko, kanunay siya akong kinanglan. Sa tanang kagulanan, siya'y kalipayan, isulti lang kaniya ang tanan. Kay siya nagayudandam sa tanang panahon, sa pagtabang sa tanan nga nalisdan. Dili ako talikdan, kay siya gamhanan, samtang ang atong pagtuo ligunon. Wala na'y kahadlukan, bisag ilibutan, sa mabangis suka away nga daghan. Sa tanang kagulanan, siya'y kalipayan, isulti lang kaniya ang tanan. Kay siya nagayudandam sa tanang panahon, sa pagtabang sa tanan ngalisdan. Sa tanang kagulanan, siya'y kalipayan, isulti lang kaniya ang tanan. Kay siya nagayudandam sa tanang panahon, sa pagtabang sa tanan nangalisdan. Siya andam sa tanang panahon sa atong mga kagulanan, kung ato lang iistorya sa una sa iya. Thank you so much, Sharp Trio. We have here Paulo. I introduce your members of the group. Hello, good morning, and happy Sabbath. Ako dahil si Paulo. And the next one? Happy Sabbath. Ako dahil si Samuel Salvo. And this one? Kini pinakagwapo? Genesis Compañero. Genesis Compañero. Kung upat ta, dire quartet na ta. Oo, sa may tawag din na Sharp. Okay, Paulo, na ba kay mga i-greet karon na kabuntagon? Probably your crush or admirer ni mo, na ba ka-admirer? Okay. Yung mga parents. Good morning and happy Sabbath sa tanan di ano. Ang ato ding ipanimbaya di ay Tagarda family, Salvo family, Babayo family, Felicelda family, Kumeta family, si Ate Ada, AG Galvez, then all the members of the Carving Church, mayong buntag. Special someone? Kimberly Kumeta. Wow! Kimberly, you're so blessed to have Paulo with you. Sa tanang mga kagulanan, pero ang Ginoo gyapon ng saligan. Okay, ikaw na kay greetings? I-greet rin ako kung friends sila Neil, si Ivan Don Ibarat, o special someone? Sige, special si someone. Nikki nga Marukot. Grabe ni sila. Nikki! Grabe na, sunod apila ka dire. And you? Naabot kay special someone? Nagyapon. Oh, sige, go. Ako lang great na mga friends, silang Neil De Los Santos, Samuel Salvo, and si Jomar Salvo, and special someone, Daryl Sweet Pagonsan. Okay. Thank you so much, Sharp Trio. Mubalik pa unya ang Sharp Trio, mga kaigalaan. But for the meantime, natay caller on the line. Hello, good morning. Good morning.
Yes, good morning. Happy Sabbath. Ma'am, unsa ang atong, kinsa ang atong caller karon nga kabuntagon? Si Amor Igang, Yes, Ma'am Amor. Asa gikan si Ma'am Amor? Corrales Extension. Thank you so much for calling. Unsa ang atong tubag sa atong Bible trivia? Si Jonathan. Let's see if the answer is correct. Okay, ang tubag is Jonathan. Thank you so much, ma'am, for joining the Bible trivia. Mga kaigalaan, siguro na wonder mo og unsay inyong buhaton aron nga mas healthy ang inyong kinabuhi karon 2015. Now, let's have Miss Laila on Health Bits sa iyang discussion on healthy cooking.